Presyo sa itlog sa Davao City o Zamboanga City, misaka. Kinihuman nihit kuno ang supply sa itlog sa maong mga lugar. Ani report ni Chin Sabute. Wala pa man mitungtong ang bulan sa Disyembre. Apa naghinahinay na og saka ang presyo sa itlog. Gani karong semana kining tindahan og itlog sa Davao City, giusbawan na og 5 pesos matag tray sa itlog. Gikan 160 kutob 185 pesos ang matag tray depende sa size. Nihit ang supply sa itlog, munang mahal. Wala. Kung usay kon sa farm, kuan pod mi, pataas pod mi. Apan sumala ni John, bisan pa og taas ang presyo sa itlog, daghan kuno gihapon ang mamalit ilabi na karong December. Sa Zamboanga City, miabot na sa 15 hangtod 20 pesos ang gisaka sa presyo matag tray sa itlog. Nagadula na sa 165 to 210 pesos ang tray sa itlog karon sa syudad. Limitado sab kuno ang supply sumala sa usa ka negosyante. Subay sa egg situation report sa Philippine Statistics Authority, misaka og 13.1% ang chicken egg production sa Pilipinas karong tuiga kumpara sa niaging tuig. Apan sumala sa Zamboanga City Veterinarian's Office, ang production cost kuno maoy labing unang nakaapekto sa supply karon sa itlog. Ginaisgutan na kuno sa livestock board meeting ang problema sa presyo sa itlog ug giawhag ang mga mag-uuma nga magtanom og mais alang sa corn production nga gamitong feeds sa manok. Posible kunong musaka pa ang presyo sa itlog ilabi na nga taas na sab ang demand niini karong Christmas season. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Chin Sabuta para sa One Mindanao.